Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Kung shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang trabahan no, shout out din yung tanan, amping mo pirmi. Karon no, di ta maglangan, di ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Uji Kumpuk Lakasan. Budbud og bibingka. Ambot ngano man maoy naghari ninggalamhan ang kahadlok sa pagpadayag sa gugma kong gitaguan. Dili ko na gayud maantos sa pagtago ning tanan. Andang ining dughan sa pagbahiwos kung galing imo mang yam-iyan o kung may luna man ako. Ianang kasingka simo ug ayaw na ako paantusa dawata na kining gugma. Dawata na kining gugma. Wow! Ganahan akong atitakla. Okay ra katakla. Para imo gyutong tanan kung ipamulong. Ganahan ko. Yes! Yes! Grabehan naman ni Spoker. Naman lang ko panihapon. Hang turon na to pamangihapong tonto. Pitkang itlog be. Ay, ilong di ay. Oh, tuog gihapon. Kani tinod-on ko na ni. Pitkang itlog be. Da. Oh, grabe ho. Da pa man. Tuog man gihapon. Piyoy duda na ko ini da. Maumang kani ilang kiingon nga mi baba ng tama. Hinungdan nga grabe kayong nakatog ang malditong Bogart. Mitog pa na. Alang sa imong kasayuran. Ana-ana karon si Jigo sa atong mansyon. Ang atong anak. Siya ang bunga sa atong pagminahalay. O proud kay ko sa atong anak nga si Iho, Jigo. Imo gyud siya napadako nga matarong bisan pa man nga wa ako. Buutan ug mapuslanon sa katilingban. Liwat kaayo siya nimo. Matinabangon ug manggiluyon. Tungod kay mas nindot bation ug paminaw. Nga ang grasya nga gipaambit nato sa Dios. Na-share nato sa uban. Nahimo kitang blessing kanila. Nakatabang ta sa mas nanginahanglan. Abi mo, Arturo? Sige, intawon og pangutana bahin nimo si Jeko. Pero may pagin siyang ibuli. Anak ko no siya sa liking kawayan. Mao ba? Oh, kaluoy taon sa kung ko iyo. Og sa higayon nga mangutana siya bahin nimo, magpatuo na lang intawon kong bungol. Aron kalikayan ang iyang mga pangutana. Pasaylo ako ninyo, Maria Picard. May Delilah. Sa dihang nagpalayo ko og nagpatuong patay na, pero imo gihapon kong gipangita. Diha ko masayri og mabati nga matuod gayud ang gugma nimo. Alang kanako. Kung bakak man, alang nimo ang akong gugma. Dan, sultihan ko ikaw.
Sa tanang bakak, ikaw ang labing tinuod. Arturo, Mahimo bang musandig ka sa akong dugan? Sama sa tong buhat kani adto. Sa dihang mga batanon pa kita, nga puno sa gugma, sa usag-usab Maria Picat. o Arturo, ni Ana. Maria Picat, gusto kong masayod ka, nga ang gugma mo, kalibutan ko. O gusto kong masayod ka, Arturo, nga ang kugma mo, kalampusan ko. Maria Picat. Dili na ko natas kusina diyan ha. Atong palugaran tong duha. At titakla ako, Kuya Rico? Di ba gusto man ka nga magkadayon ang duha? Oo, Kuya Nonoy. Ako pod. Unsa naman sa ato duwaon, Kuya Nonoy? Duha? Mag-play ta. Alam lingaw, Gian. Kadiyot ha? Maghuna-huna sa ko? Ay, una-una dayon. Hmm. Mm. Austo! Unsa man ato duwaon? Kini amatas kusina, duha tagkaon-kaon! Bangat sa ilong. Lahos sana ang bote mong isulti, Diego. Ang bote mo, oy, Diego. Sige mo lang kag Matawag na ko, oy. Di makamusulti. Sugot na rin ba kung tadayon ko? Di niya ta. Date? Asa man ta? Ugma ba? Gusto kong manuroy ta. Unya tanaw ta og sine. Sini? Nindot man ang salida. Unsa man? Gibuhatan og salida ang drama nga Lovers in Plaza. Aduna by forever? Sige, ganahan ko, ana. Ay, yes! Onya, dili ka manguot na ko dito sa sinihan. Dili, oy. Onya, di ka mo kiss. Dilisod. Ay, di na lang kumuuban mo sinihan, oy. Ay, nga naman. Wa may lami, way kuot-kuot, way kiss-kiss. Uy, unsa, dili, uy. Kusugay ko mga utay. Mulis-tulis, manggali ko. Joke. Ikaw ha? Joker kayo ka? Pero ang tinuod, doon ako'y kondisyon, Jeko. Unsa man? Gusto unta na ko iuban si Gian. Nahibaw ka gid nga, dili gid ako ibuwag si Gian sa akong mga lakaw. Way problema, kumbati. Uban man sana ko subay nunoy. Oh, mayo'y noon. Kadlao naman di ay. Uy, baya, si Hercules man ang naas bintana. Sayo din siyang mamata. Bay, Hercules, bay. Uy, mata ka na di ay, insikwa ka. Kasi yung na mo nagmata. Wapa ko'y tug, oy. Ha? Yan naman. Tanawa sa gawas bintana, sa may ilawom sa punuan sa bangka. Ha? Sila si Don Arturo ug Tia Maria Picat na pagyapon sila diha kadlaw na. Maong hangtudong orasa, gikilig paghapon ko. Kawaol manggali kong balik-balik sa CR. Hanggang sa ilaw. Ang tuning mga orasa, wa pagyapon ko giduka. Abi ni mo naglumpayat ang akong dugan. Malipayon kay kung kauban ka, Maria Picat. May Delilah. Managsama ang atong gibati, Arturo. May Samson. Oh, gimingaw ko ining pagbatiya. Imagine, pila ka tuig ang nanglabay, pila ka tuig ang nausig, pila ka tuig ang nagantos, aron mahataga katumanan ang atong duha ka gugma. Arturo. Karon, mituo na yun ko. Nga doon na yun di ay forever.
Bisan pa og daghang mibabag og misupak sa atong duha ka gugma. Apan nasumpayan og napadayon gyud nato ang atong duha ka pagbati. Tinuod gyud ang panultihon. Matod pang tiban, nga kapugngan pa'y baha, nung ka ang matuod nga gugma. Love me tender, love me true. Good morning, Kuya Jeko, Kuya Noy. Good morning. Lingkod mo dyan, takla. Tangka na mo diya sa taas kayong lamisa. Thank you. Wow! Dami kayong mga food. Pre, unata ha. Unata mga on. Pasalamat sa grasya nga ihatag sa kay tasan. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hoy, Bugart, doy. Bugart ba? Di madagpik-pik ay kini ay... Agoy, gidapog mo ko ni mo. Sumaling. Dilikan man ganin akong imong itlog. Huwag gyud gani ka makamata. Moong gidapog na lang taka. Ano mang manapog man ka? Unto na, oy. Grabe kay kang nakatog. Huwag gani ka manihapon gabi Pero tinaging gutuman ikaw lahat. Badiya, oy. Magigid kag adik, Maragig ko Bugart. kautotom sa gutom. Ha? Nagigutom kayo. Mo gani. Kuto yung yan. Muragid kag adik, Bugart. Uy. Ha? Nga inigbaba sa tama, perting toga, unya, inigmata, perting gutoma. Oh, naman sa kanila, pataka lang ang pasigan. Pwah! Hello, Daddy Arturo. What can I do for you that you cannot do for me? Kumidante ka gyud iyo. Ang iyo, Diego. Kumusta namang imong lakaw diya sa Iligan, Mindanao? Okay na ba? Labaw pa sa okay, iyo, Diego. Sa'yo labaw pa sa okay, Daddy. Masayod ka raon niya. O gani, may umaabot kong sorpresa ni mo, Diego. Nga na kasiguro kung malipay ka yun. Tinuod ka, Daddy? Lagi, sure pa sa tanang sure. Sureness yun. Uy, murag may nabati kong tigo nga usak babae. May kauban ka nga babae, Daddy. Doon na yun. Kung mao, may nakita ka ng babae nga ipuli mo sa dapit ni aning nanay marepikat. Na, may lain na ding binuhat ha, nga makahatag kalipay sa imong dughan, Daddy. Sorry, Dad, pero prangkanti ka, nag-uol ko. Gano man? Asa naman ang imong giingon nga panumpa? Ang bugtong tag-iya siyawi sa imong gugma, maulang ang akong inahan. Ang akong inahan, maulang ang naa sa imong dughan. Ayaw ka balaga. Og ayaw o kagol. Basta kay malibay og masurpresa lagi ka unya. Daddy, Bye, iho, Diego. bye, Daddy. Kalipay og ambisyon ko gyud unta nga matibuok ang akong pamilya. Ikaw, Daddy Arturo, si Nanay Marepikat, ug ako sa usa ka bubong, pero imposible na kayong may tabo. Damgo ug pangandoy na lagyud ang tanan. Uy, Benjigaw. Ready na ko, Benjigaw. Kami sad ati takla, ready na sad mi. Diego, Oh, wow, nagpurol. asa pa man taba ng Roy, Diego? Benjigaw. Sa kasino lang tabay ha kay basig budaog na santa dito. Di maayo bay nonoy. Way maayong padulngan ang sugal. Mudaog kay Benjigaw. O tinuod, may panahon nga mudaog ka, pero naglabig yung pildi. Bitaw, no? Asa da ay takoy, Kay Domingo man ron, muhapit una ta sa simbahan, manimba ta. Kana! Ganahan ko, anak, Diego. Takla, Misabutang akong pagdaig di mo, Diego. Lahi ka gyud sa uban. naguguputol ko. Gwapo ka alang na ako, Diego. Yes! Ikaw ang pinakagwapo.
Benjigo! Lipaya, Benjigo, ah! Sabay, ginugaya na Arturo, ha? Abi pa lang kong manarga na kita dayon, balik sa tudapit, dito sa mansyon. Pabuto na. Nagilutuan pa ko sa kong pinakapaborito ni Maria Picat. Ang usa ba? Iyang lutuon. Ang unsa ba na, Don Arturo? Luto na kining espesyal. Espesyal na budbud, Arturo. Mao kini ang usa sa hinungdan. Nga misamutang akong gugma sa akong Delilah ni Maria Picat. Sige na. Sige na, kaon na, Arturo. May Samson. May Delilah. Hercules, sige kausap. Aron makatilaw ka sa talagsaong kalami. Oo, Arturo. Yes! Let's enjoy! Asa data, oy? Abi ko bang mabisita karon sa pag-ayos sa tong mga bay? Ganong mo problema man ka? Ha? May pasalig naman nato sa Chico. Kasi ay bupayo sa itong mga bay. Asa gani? Mamawi ko ni mo. Lipayon ti ka. Really? I-date ti ka sa syudad. Ganahan ko, ana. Let's start the morning! Let's morning the night! Basta na ay night, mauna na! Ay! Salamat, Checo. Nakapanimba na ta. Hey, naplasingan na ta, Papa Jesus. Mao man kung naandan takla. Kani ato, o gantod karon, Musimbag yon. Very good. Yay! Humana naman takaon. Tanaw na ko ta singin. Sa akong paboritong salida, ang drama nga gibuhatan ng salida, Lovers in Plaza, ado na by forever. Paborito ko na sa gibuhatan pagdrama sa radyo. Samot na karon. Nagibuhatan yung salida sa sini. Makita pag yun na to. Sige na, tanana. Excited ako makita ng salidaha. Manood na ta sini. Ayaw ko sila si Bogdan! Ano? Abnormal man itong tawanan ay. Dakura bang tao? Niya si Bugat o si Larat. Abi na ko pusilon ka itong tawhana. Duaan man rin ang pusil. O abnormal ditong taong nga mitiyo na ko sa pistona. Abi na ko mamatay ka na. Abi na ko si Dante ang vigilante. Uy! Miss Lat, okay na mo? Hala, mura lagi sila nasa poster sa sini. Miss Lalat, kakos kuya Pukat nga nagluhod. Niya lagi sa mo. Ngano? Napalitan ni mo kini Mall Jigo? Ha? Ikaw ni tagiya? Ingon day ko nimo. Ay, insultador ay. Ayaw yapin og paayo ang bayan ng malditong bugat pa jigaw. Ang kang lalat lang mo ipaayaw. O sa? Kamu ba? Joke lang tong ako eh. Ay, chukir ba ako sa hay? Dili, oy. Buti ba sa buti Pukat pa nga? Ni Ami kay mananaw sa mi og sini. Tino na, paborito man naman ang paminahon sa radyo. Ang dramang Lovers in Plaza. At doon na ba forever? Sa lida masin ni. O mo tanaw sa ni. Dibuhatan man. O mo nanaw eh. Mao masaya mong tanawon. Kuin ma, oh. Ikay bayad namot ni Bogart ko, ha? Ambit pa man. Away problema. Yes!
sigurado ka na bagid in si Kwakang? Paborito kong pag-umangkon. Nga dili ka mo uban na mo ni Arturo sa mong dapit sa probinsya sa Sugbo. Di lang ko siya kay... Kaya Maria Pikat, di lang sa kukip. Mahadlo ko mo sa kay helikopter, oy. Mura kong nagsakay og dakong sa Lindanaw, ha? Bangag sa ilong. Kuyawan man ko, Arturo. Oo nang higayon nga nakasakay ko helikopter. Mauna yung nangurog ka, Maria Picat. Ferris wheel ramay nasakyan ako sa una, oy. Oy, Maya, dali. Sandig sa kong dugan, may Delilah. May Samson. Tuod, wa malagi mo uban si Ense Kwakang, ha? Ang imong pinakapaboritong pag-umangko. Ay, nalingaw og panindag budbod. Ako naman siyang gitudluan ini, pero matod niya. Kung may higayon mo, diretso na lang kuno sa ato sa probinsya. Musakay na lang kuno sa barko kay mahadlok ka musakay ng aeroplano. Mao ba? Ay, masurpresa gid unyas Diego kung magkita nami. Dili kay masurpresa lang. Nakasiguro kong malipay yun siya. Yay! Tanaw may sini! Hinayang imong tingog, Gian. Ay, Tingali mabadlungan kas mga tao din sa sinihan. ay, init yan, sorry, ate. Ipatungan na tos diyan takla. Muratag happy family. Si Nonoy di ay ko? To ami tapat sa bayot ng mga gwapa sa balkoni. Ang mga kanahan pa ya. Murag yung correct. Happy pa kayong putot nga lagom. Nga tapat sa abnormal nga pata. O sa igat nga takla. Yun na. Hain naman to si Bogart. Ingon siya mo palit lang siya popcorn. Pero dugay man laki. Hain naman yung tawhana. Ni anda ay. Langga, lalat. Kadugay gud nimo. Double L. Langga, lalat. Dugay kay ka. Sorry ha. Sige na, kauna ining daan akong popcorn. Kauna. Asa? Kaya kong... kita ka? Gisabak na ko sa akong atubangan. Kuha na yun, kuha. Ang bipe. Sige. Lami na, lami. Ganahan ko yun eh. Cheese flavor. Paborito ni mo, cheese flavor. Maulit mo yung palit. Sige. Hako pa. Okay. Imo ng tanan, imo. Oy! Ngano ka? Dahil. Balhiboon lagi. Marami nag-istang bunguton. Mao yan. Wala. Mao yun. Hindi mo din kayo palusot sa sidlanan sa popcorn ni. Ay, mas ganahin ko ini. Pangang sa ilo. As kang lang kawa, oy. Bayot mo na itong akong gikatapan. Abi na akong chicks. Ay, chicks log mo na ito. Chicks nga, doon na itlog. Bangag sa ilong. Ay, ngihilas ako din si Arning sinihan. Uy, ang bayot maning akong gikatapan sa paglingkod ning sinihan. Uy, ala, may tanaw sa obos sa kupunjuan. Labi action ng sigarilyo. Paburot-burot pa sa ping. Pangag sa ilong. Tanawa sa unahan, Maria Picat. Mauna ka na ang atong dapi. Bitaw no. Pagkanindot yun sa atong dapit. Misamot ang kanindot ini. Tungod kay naaga nga makita ko.
Char. Look! Tanawa ang bukirang bahin sa tong dapit. Mahinumdum ka pa ba, ana? Kinsa ba'y malimot, ana? Nga diha ka man masaag, Arturo, sa maong kalasangan sa bukid. Og may langob dihang dapita. Diin dito ta magpasilong. Og dito. Mataw ang atong gugma. Arturo may Samson. Maria Picat, may Delilah. Nahinumdum ka pa ba sa langob? Oh, dito na to gisawaan ang atong tamis nga gugma. Up in the sky. Arturo. Maria Picat, ikaw ang akong kalibutan. You're my world. You're every beat I take. You're my world. You're every step I make. Ikaw ang akong kalibutan. With your hand. Bodbod ya! Taas, dako, lumoy, pero lami. Espesyal kinay bodbora, ha? Palit na mo mga suke! Bebe, ako pusing na po, be. Are. Hinay! Mainang kalaban! Linya lang mga suke! Wah! Dali ang nahurot sa akong tindang espesyal nga bodbod. Sa iyo kay kong mauli ni. Di mo ipakyaw. May kining alternatibong panginabuhi. Kay dugay king abot sa umaoy. Samtang magpaabot ko, manindasab ko, di ba? Ay, tiro, kwan. Huwag yung kumutingog, kinaminaw yung ko. Nialan sang langgam tabian. Maya. Namiro mas karsones ang giyaw-yaw. Unsa? Mau ba, Hercules? Matun sa mga guarding mansyon, Don Arturo. Doon niya maripikat, nga sayong minakaw sila si Sir Jigo. Moramang ko gipangilugan nga gitawag ko ni Mugdonya, Hercules. Pobre pa taong ko sa ilagang paut, do. Mao ka na imando reko sa tanan kong mga sakop, Maria Picat. Oh. Ya ilun og tawgon kang Dunya Maria Picat. Kay kun unsay ako, imo man sab ang tanan, may Delilah. Oh, may Samson. Si Iho Jigo kini. Iya kini. Asa man siya? Uy baya, tananaw rin sila og sini. Diin ang title sa Sugilano, Lovers in Plaza. Aduna ba'y forever? Paborito ko ka ng paminaon sa radyo sa una. Gibuhatan na din nagsalida. Sa may plano ni mo karon, Don Arturo. Apaso na to sila, Sir Jigo, kung asa sila karon. Di na kinahanglan. Total, anhir man sa gyapon sila muli. Sakto ka, Don Arturo. Ako suman ganahan kay masahe. Bida sa nang masahe-masahe ni mo, Hercules. Siging opera na, pero magkiligon ka mo dayon kag CR. Sige, tagbalibat. Sige, sa kag-offer. Usap na gusto ni mo, Don Arturo. Maria Picat, unsay gusto mo? Sulti, ug matuman kini, may Delilah. Indutan sa lidaha, standing ovation ng mga tao. Indutan di sinahan. Kanindot yun sa maong salida. Nakahilak gyud ko. Makarelate gyud ang mga kabus nga sama nako. Laksot gani, Jian. Kay naaman kit na bata. Pero lipay po, Jian, kay luwas man ang bata. Gigunitan man ko di mo ang akong suwang, Cheko. Bayaran akong imong mga luha. Niya, Cheko. di ko gustong makita ang muto ang imong mga luha. Magsakit ang akong dugan takla.
Sweet sa akong. Kuya Cheko ni Ate Takla na ko, uy. Ganda mo sa panig. Nindot kayang premiere ng salida. Uy, enjoy kayong mga tao. Nindot kayo. Nindot ang premiere ng salida. Enjoy kayong mga tao. Uy, baya, nanggawas na sa si Jigo Glalat. Kawas na ta. Sige. Dali po, guard. Paimuslan tani kayo na. Patek! Ano makabinunoy? Nagangkaang makanglakaw. Unya. Mura makag-iti kita ng igwad makaikadlubot, oy. Gimalmal kong bayot dito sa CR bay. Gipahimuslan ko. Ano nga man ka mo sukol? Sukol. O sa pagsukol ako nga. Dako man kusgil pikir kayo. Gibinaklit mga di ko. Bangag sa ilong. Lagi? Agay. Mama uli na ba ta, Jeko? Dali, magsana kang taglaming pagkaon. Snacks na stop me. Hala, naalagi na sila Panjigo! Bay, pagkarahan ba yung ingon niya? God, asa di ay mo? Mang snack sa milat. Uban me, pi. Ha? Ngano man? Kamorday, donate yan. Usa? Ay. Buot ipasabot ni Bogart nga. Kikuto man sa admitche ko, oy. Maong please, uban me ninyo. Man, gilibre yan sa sine. Palibre na sa snacks. Paubanan na lang sila si Miss Lalat, Jeko, kung mahimo. Nahala, sige, tana mo. Mangita tag-asang tindahan ning mall. Mga unta, daghan man ni dinhi. Ikaw takla, Gian, unsay inyong ganahan kanon. Agad ako ni mo, Jeko. Chiyang sa kaon na bisan unsa. Ako, Chiko. Di ko na mapangutan, Dili. Tagam. Bangag sa ino. Lami man diyan kauna. Kasagwa ko kasabot. Mauni gitawag og lasagna, Jeko. Lamian sad ani Jian. Lasagna din eh, ko lasagna ay. Lami sa ni sampagiti, oh. Sampagiti rin, nailala ko pa ikaw. Agay. Jeko? Ngano ka? Unsa kahay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa iyong hunahuna sa pagpadayon sa pagpaminaw ning nagtiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka kasinuwat ni Oji Kumpok Rakasa. O palihog dahil ko mga kalasanos, mga followers no sa pag-subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpamanayong pagpaminaw.